Hello mga bayot! Welcome to my vlogs. Welcome to my YouTube channel. Don't forget to subscribe me guys. Saka huwag mag-skip ng aking ads. Mamamwa, pakpakpak, chami-chami. Mga Bisaya, Luzon, Visayas, Mindanao, mga unta karon. Mamahaw ta. Nagluto ko og noodles. Ano ko sudan oh. Yan, noodles. Napagipalit na pork chop. Nakikanon. Kung ano karon kadlaw nagtiga ako ang mga manok nakabati mo muna siya. Hi sa akong mga friends diha OFW si Maki DJ Helmut from Bremen Germany. Inot nga okay na kamaki. Tapos mga Bisaya diha Luzon, Visayas, Mindanao around the world mga OFW hello. I'm back. Karon pa ko nag-vlog ay busy ko. Karon mga unta hello sa mga viewers na ko mga supporters. Kumusta na mo diha tanan? Pasensya na mo karon pa ko nag-vlog ko pero mga di sa ta Father, Son, Holy Spirit, Amen. Okay, let's eat. Kaya balo naman ako sudan noodles. Kay wala butanganan na sihag. Kay transparent kini bildo. Sama man ako ni ron ana. Di makitaan. Dili makitaan akong sudan. Nga untag noodles, higop-higop ta og sabaw. Lami kay init. Nga ang tamaki. Kumusta na akong friend si Maki oy. Nga ang tamaki. Ano tunta nga makagawa sa kada sa hospital Maki. Shout out sa akong mga amiga si duha ka pasaway si Samog si Shin. Gibingon ako ng mga bayot mga pasawayon mo. Shout out naman sa mga co-work na ko sa Airwaves Bar. Pick up o tambok. Sabaw. Sabaw sa pork chop adobo. Wow, lamit tayo. Tapos mid-matching noodles. Pork chop yun oh. Kami kayong sabaw guys, mainit, higop. Yung karan ako kay mainit ang sabaw, dili ko kamot-kamoton. Itlog, siguro na akong itlog ang noodles. Sabat siya ba? Hindi na mo. Kanunta mo kayo, ipalitan mo na akong sudan pod. Mga iring. Init.
Sabat si ba? Ingay mo. Joke ginoo ko. Makapalit cream taan eh. Nanghid ako eh. Namagin ng patukas mga silingan eh, saba, video klihan. Salamat sa patanaw mga bayot. I miss you so much mga viewers. Don't forget to subscribe and saka mag-skip na aking ads. Ba't ako muundang na lang ko kay giahak mo ng video ko eh. Bye, I love you, God bless.